Buod sa Department of Agriculture nga mapaubsan sa 100 pesos matag kilo ang presyo sa ahos sa nasod. Mga mamaligyaay o konsumante sa Davao City uyon sa maong lakang. Ano ang report ni John D. Esteban? Dinhi sa Metro Circle sa Bangkeruhan, Davao City, sagad nagapalit ang mga konsumante og gulay ug lamas kay barato. Usa sa halinon ang ahos. 120, ma'am. 120 ni unsa ni saka ni baba. Ni baba na ng kunti. Dati na, 125. Sumala pa, dili pwede mawala ang ahos sa rekados. Higit po ito kay Wagri, namin nagkaon wala. Atol sa hearing sa House Committee on Agriculture and Food, gisulti ni Department of Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. nga target nilang makunhuran ngadto sa 100 pesos matag kilo ang presyo sa ahos sa nasod. 95% matud pa sa ahos ang atong gina-import. Mayroon 140, may 130. Meron lugar nga 180 ang garlic eh. Gusto ko 100. Sumala ni Secretary Laurel, ilahang nakita nga dunay profiteering sa industriya sa ahos. Pwede natin sabihin baka may cartel. We just started getting more people to import garlic dahil wala naman tayong garlic industry. Parang nalimit kasi sa ilang players yung garlic eh, for so long. Ang gagawin nila kung may bagong player papasok, pabagsak nila presyo para malugi yung bago sila makapag so we're addressing that. Alang sa mga naninda og ahos sa Davao City, magdepende ra gyud ang ilahang baligya sa ilahang palit sa ginakumprahan. Okay raman po kung babaon na sa kuan ang capital food na mo. Sa amin naman depende. Pag may kinikita kami, kung saan namin binibili, pwede, payag kami. Oh, Basta yung kinukunan nyo, mas mababa. Halimbawa, makuha namin mga 90. Di pwede namin ibenta ng 100. May 10 pesos kami. sa bahin sa Davao Consumer Movement, pinaagi sa gipaabot nga pahayag sa GMA Regional TV1 Mindanao, welcome alang kanila ang maong lakang sa DA. Apan unta daw, mas pakusgan ang local production sa ahos pinaagi sa paghatag og suporta sa mga mag-uuma ug sa pag-invest sa research sa garlic production. Makunhuran man gud daw niini ang pagdepende sa nasod sa importasyon nga moresulta sa mas ubos nga presyo. Sumala ni Department of Agriculture Region 11 Public Relations Officer Celso Vergara, lisod magpatubo og ahos sa Davao Region ug bisan sa tibuok Mindanao tungod sa klima, apan ginatun-an na nila kung duna bay variety sa ahos nga pwede matanom dinhi. Sagad sa local production sa nasod, anaa sa Ilocos Region. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, John D. Esteban. 1 Mindanao.